Mga kapuso, atong sayron ang istorya sa likod sa grupong nagpa-amaze sa atua atong sa ilang mga performances sa gymnastics ug acrobatics sa nagkadaiyang kompetisyon nga ilang giapilan. Ang pride sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte, ang akong mga kababayan, ang Star System. Ug atong makauban sila Jay Akma, Ramil Notarte ug Erwin Catorza. Sir Jay, Sir Ramil ug Sir Erwin mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na mo? Mayong buntag sa tanan, mga kapuso sa Mindanao. Hi mga taga Mindanao, maayong buntag. Pasali sa mga panananaaw nga mga kapuso karong buntaga. Hello, kaway-kaway dyan. Hello, mayong buntag sa tanang kapusong Mindanawan. Kaayong buntag sa inyong tanan. Wow, very energetic yun ang atong mga bisita karong buntaga. Unang-una, paunsa ba nabuo ang inyong grupo nga Star System? Ang kanilang grupo ng Star System, nabuo ni siya since 2014. Okay? So, ang kanilang grupo is nag-una ni siya na-build up sa mga bata lang sa naiunom ka bata. Kani sila nga mga bata is na potential gymnast sa eskwelahan sa Central Elementary School. Then, isa sa among grupo mo itong aside sa competitions na ginapilan nila since elementary sa school, so nagkama po may grupo nga maghimo po may mga grupo sa gawas para na-decide po sa mga parents nga mag-appeal ni competitions outside para gamiton nga po sa mga skills or talent sa bata na pwede na mo mabattle na mo sa ubang grupo sa outside nga competitions. Well, kung naamoy mga ginapangandaman nga mga kompetisyon, how frequent ba ang inyong pag-ensayo o unsa sab nga training ang inyong ginagian? Kung namin mga kompetisyon nga ginapangandaman sa outside sa mo ang municipality, so ginapangandaman din namin ginagalaan jud ni og time and oras para jud sa training namo, especially sa choreography namo nga dili jud basta-basta mo ang choreography. So kinahanglan din namo sa og tapat jud nga time para ma-workout namo tanan mga choreography nga dapat namo ipang attach sa sa dance namo kung unsa man amo ang concept nga ipakita o i-perform dito sa lain-laing mga barangay nga amo ang apilan. Kay laginaw dili gid lalim ang mga routines sa inyong ginabuhat, ginaunsa ba niyo pagsiguro nga safe mong tanan nga mga performers nga walay ma-injured kaninyo sa inyong practice ingon man during the performance? Okay, during practices kasi namo sa G is naadjud mi ginagamit sa mong sa practicean nga mats, mga rubber mats. Isa to nga ako baka execute mig tarong sa among kuan kay safe ang amo ang salog. Okay, then aside from that is ang kaning mga acrobat stunts namo is gina-practicean gud na agian jud namo og training taga gabi. So kabalo na mi unsay buhaton sa bata, pag unsaon pag kaning paghandle sa bata, unsaon pagsugod, unsaon pagsalo, unsaon pagkuan sa mga techniques na ami techniques nga ginagamit para ma-secure namo ang safety sa bata labi na sa mga aerial namo or mga itsa namo nga mga stunts. Mga sir, how supportive ba ang mga parents sa mga bata sa pagpakitang gilas sa ilahang mga anak? Grabe jud sir ang suporta sa parents jud sa mga bata. Ilabi na jud sa mga contest namong adtuan. Unang-una sir, ang ilang gihatag na time. Naadjud sila sa kiliran permente habang nagasayo ang mga bata kauban pod sa amua og maghimo pod og mga costume di jud lalim sir kay katong mga costume namong ginasuot tapos amo pod tong ginagamit pod namo sa mag-perform sila po'y nagatahi pod ato. Og usa sa mga kompetisyon no nga inyong giapilan mao ang The Will to Win segment sa Wawawin dinhi sa GMA. Unsa ba ang inyong most memorable experience ni adto? Katong nakakuan jud mi sir, nakapasok jud mi sa grand finals na daghan jud mi giagian pinakauna tong sa daily, monthly, hantod-hantod nakaabot jud mi grand finals ug makatungtong jud mi sa mga dagko jud na mga arena
na wala jud mi nag-expect na makasayaw jud mi didto. Mao jud to ang banding pud namo sa pag-adto sa Manila. Mao jud na ang among mga memories na among ginaagian. Moadto sa studio, sa tanan-tanan namong ginahimo. Mao jud to mga grabe na memorable moment na pwede jud namo ma-treasure jud. Karong dunay pandemya no, ug wala na kayo mga events ug mga activities. Kamusta ba ang Star System? Ug paunsa pud gina-maintain sa matag miyembro nga magpabiling physically fit? Sa pagkakaroon Sir RG, so ang mga bata sa namo karon is although gikonsidera nato ang health protocols nga bawal ang mga bata mugawas silang balay. So ang nahitabo karon sa mua is kani mga bata is magduol rin sila, magsilingan rin sila. So that's why na ay mga panahon pod nga magpadayon mi sa amo ang flexibility exercise lang, although dili siya bugat din kay nga maging routine kay wala na. So it's more on exercise lang mi. Then aside from that kasi na aming mga contest pag gipilan, although dili siya face to face pero via virtual lang siya or magpasa lang mig video. So that's why nagapadayon gyapon ang amo ang mga exercise, although dili nga nakabugat pero nag-undergo ka po ng training sa mga bata para ma-maintain nila ilang mga skills nga kaya pa nila mabuhat gikan sa una hangtod karon. We thank your group for sharing your talent with us. Daghan kay salamat Sir Jay, Sir Erwin ug Sir Ramil sa inyong oras ug higayon na gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug padayon sa pagmamala sa talento sa matag miyembro sa inyong grupo. Thank you, Salamat. Thank Thank you, Sir Argil. Mga kapuso, chilak sa mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.